Ang ako sa nabantayan nimo, no, grabe kay ka metikuloso. Mao na, mao siguro na. Basin Oh, usa sad na. Kanang you have like a eye for detail and I know that I have your bag, the X-Pack. The X-Pack, and I shout out to ni Juriel na taga Ormoc and every time na naa mga reject iya, siya may maka-score niya, makabantay na ko sa mga taga Ormoc na friends mo, no, lo nganong kita tanan na may mga bag na kanang iya, na dead waste, and niya na and he mentioned that it's a reject and it looks amazing. It still looked amazing and yeah, it's just your attention to detail na maybe that's the reason why you're still on top of the game. Like before man gud na happen nga.